Di ba inig ulan? Kasi magtuong ang sungas kandi pwede rin mong baki, pero anong baki karon sumsumog tuba. Ang baki karon gipamatay. Sayang kayo. Dagdaghan ang sakit dala sa lamok, chikungunya, dengue, usa pa ng uban nga mga sakit dala. Paano pasagdaan na nato ng mabaki ng ambak-ambak para mangaon sa mga lamok? Usa sa contribution sa nature nato, no? No? Muna nga talang yan, kalalay sa isisungay, lalay tingog, no? Napoy gamay, ni gabi. So, kini magtuong ang sungay sa kanding ug ang kawayan nag-abot sila nahimo natong sound effects niya. Ipasabot ato sa mga bata nga dako kay tabang ang mga baki dili kay atong ihawon sumsum tuba. Suwi kayo, di ba? No, puro na kawayan. O may pag mo dili ka balong mugama ana. O na ta mo pinakasayon. Ayaw ni kutsilyo kuya wa sa cutter. Og taklog, bago ko nagpasit sa oil karon. Ang ipangayong taklog, pwede may mo baki.